Congrats sa nimo, Beshi! Bilibagin ako ni mo, oy. Cum laude, magyud ka. Siyempre, no? Naningkamot sa gyud ko para ma-proud ang akong ginikanan ako. Mayo pa ka. Ma-appreciate kasi imong mga ginikanan. Ma-appreciate nilang imong paningkamot. Ako in town, gainan ko ni mama nga okay ra ko nagkapyot ang akong grado. Ang importante nga makapasar. Kaya nahibaw mo ko sila nga, mori kaya sa akong utok. Nasus, okay na na, uy. Basin og gituyo lang na niya para mahagit ka o maningkamot ka. Maningkamot yun gihapon ko kotob sa kamahimo, Besh. Ilabi na karon nga, magtrabaho na unya ta. Gusto na ko ipakita sa akong ginikanan nga kaya na ko nga akura. Besh. Salamat inton ka dito pag nagit ka. Oh, what's may problema? Besh, naginaglan ko kiistorya ron. Naku kay kong problema. Sige. Asa magkakaroon? Mao ba? Nagbuwag si Papa ug Mama nimo? Oo. Hapit naman ay sila mag-usa ka tuig nga buwag. Og naluoy kay ko ni Mama, Besh. At sa mahinungdan silang panagbuwag. Naanay laing babae ang akong papa. Og naapagin sila yung anak. Kamakagool gid tuod, ana. Pero sige lang, Besh. Kaya na ninyo ni Mama nimo. Abi ni mo, masuya biya kay ko ni mo, Besh. Kay nindot kayong inyong pamilya. Dili ka angay masuya nako, Beshi. Maayo man tuod ang among relasyon sa mong pamilya, pero wa man sa mi kwarta. Way kwarta, pero at least malipayon ang pamilya. Dili ka bayran og kwartang kalipay nga bation, Besh, oy. Besh, Magbarmi og makauban ako mga kauban sa trabaho. Kuyog ta. Nasa ko ipalaila nimo. ha? Kitsa man? Besh, si Arden di ay akong uyab. Love, si Suzy, akong best friend. Wow, ha? Nakauyab na giday ka? Ooy, ako pa. Di batian kaysa kong now? Wa ko mag-ingon, Beshi. Pero dugay biya sa kang wa makauyab. Og, may pagkapili, ha? Kwapo. I know, right? Sige na, mag-order na ta. Maayo pa si Lily. Kay bisan tuod og nasa problema pero madara man naglingaw-lingaw yung kaugalingon. Kay may kwarta man siya. Swerte gid siya siyang kinabuhi. Ngano ka hang unfair man ang life, no? Oo, nga nung nagmugot mo ng dagway mo. Wara pa uy. Nara ko igaw na una. Kano sa pakatama dato pa, no? Oo. Kay kung dato pa ta, nindot na kayo ang atong relasyon. Perfect ang atong pamilya. Wa sa to may baw na kay way perfect na pamilya. O ikaw ba? Kung gigna nga nasuya ka sa imong best friend. Ha? Wa, uy. Suya og taon. Anak, tambag lang nako nimo. Ayaw kalimot pasalamat sa Ginoo bisan pa man sa mga gagmay nga butang. Kay aron makontento ka sa imong kinabuhi karon. Oo, mangandoy ta. Pero kinahanglan nga i-appreciate sa nato ang mga blessings nga niabot sa atong kinabuhi. Magamay man o madako. Aron di ka bati unog kasuya. Pa. Sakto ang gisulti ni Papa. Kinahanglan nga makaton og makontento ko sa unsa may naanak ko. Pero dili pa gyapon ko muundang og paningkamot.
Pa, mas maayo man gud og mo overtime ko. At least maka-extra pud ko ba? Basta kayang gusto na ako nga mupuhay sa ka, ha? Pag-enjoy sa imong kinabuhian ako eh. Opa. Sakto si Papa ni mo. Pagsama na ako. Nag-enjoy kay ko sa akong life karon. Ilabi na nga na ako'y good news ni mo. Ha? Unsa man na? Kasalanan namin ni Arden. Oh, tinuod? Wow! Congrats, Beshi! Pagkaswerte ni Lily. Nindot na gani kayo yung kinabuhi. Nakatumong pagkit sa lalaki nga gwapo na. Kwartahan pa yun. Ay, unfair sa life. Pero sige lang. Nahibaw man ko nga wabot ra ang panahon nga ako nasad mo idapikan sa panahon. Bash, na ako isulti ni mo. Unsa man na? Mularga ako. Ug mabiyaan ako si Arden din sa Pinas. Mao ba? Oo niya, musugot ra di siya. Naibaw akong dili. Pero sa unta man, mo choice. Importante nga akong adtoon good. Bash, akong ibilin si Arden ni mo ha. Why problema na ako, Besh. Si Arden may huna-huna aog, pasabta og tarong. Wagid ko makasabot. Bisag usaon ako pag hangyo niya. Di gud siya magpapugong. Sorry, Arden, ha? Was ako'y mahimo, good. Ako pa ni mo, no, mas mayo pag mo pauli na lang sad ka kay klaro kayo nakainom ka, oh. Di pa umuli. Dali, Oh, banay ko. Giinom ta. ha? Bash, sorry kaayo. Kung nakahasol mi nimo. Unya, unsaon man nina ako. Nahubog man kayo ni. Salig ko nimo, Bash. Ikaw rin bahala niya, Bashi, ha? Besh! Arden, ayaw. Isa si... Tabangay ko nga. Makuhaan ang akong kamigaw. Arden. Diyos ko. Nakasa ako sa akong best friend. Unsa man din ako pagsulti ni Lily. Oh, dili ko gusto masakitan siya. Kinahanglan nga mo palayo ko ni Arden. O kalimtan ang nahitabo na mo. Naunsa sa nis Arden, uy. Nagsige magpanawag. Sorry, Arden. Pero dakong saang atong gibuhat. Dili na ako gustong mauspan pa kay nakonsensya na ako sa akong best friend. Ug bisag sa pibuhaton nimo. Dili tik ato bangon. Unsay at? Suzy, Oh. Arden? Arden, please. Wala ko'y mahimo para ninyong duha ni Lily. Ayaw na kong sa muka. Dili na ko kayang mo atubang sa akong best friend nga nakasa ko niya mong please lang. I love you.
Unsa? Sorry. Gusto ko mahibaw ka nga, love ka. Unang kita pa lang na to. Nakagusto na ko nimo. Pero, na si Lily. Ug abi na kong makalimtan ti ka. Kung makasal na mi. Pero mahal pagyapon ti ka. Kung mauna, mas maayo pag magpalayo na lang ko ninyong duha ni Lily. Kaysa tinuod lang. Nakagusto naman sa kunin mo, Artin. Pero kinahanglan nga magkalimtanay na tanin yung hangtod sa hangtod. Susi. My heart is cold and I don't know the reason why. But when I met you, I began. Maski pili na ako nga mulikay nilang duha ni Artin ug Lily. Kay hangtod karon, wa pa ko'y now nga ikapakita sa akong best friend. Nahibaw ko nga lisod og imposibleng mahitabo. Pero hinaot nga mapasaylo pa ko sa akong best friend. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka namang higalang kaagi ni Suzy nga tagalamat Konsolasyon Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-alahan, Forbidden Love. It's a forbidden. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol narihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang ni ining tulumanon handemanan sa kahapit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building, Ismania Boulevard, Cebu City. Ubaka pada sa Handemanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag